Atong Ebanghelyo sumala ni San Juan. Mahimayaw ni ikaw, O Ginoo. Unya ang tanan na mauli, apan miadto si Jesus sa buntod sa mga olibo. Sayo sa pagabuntag mibalik siya sa templo. Mialirong kaniya ang mga tao, ug milingkod siya og nanudlo kanila. Ang mga matutudlo sa balaod ug ang mga Parisiyo nagdalag usa ka babayi nga hisakpan nga nanapaw, ug siya gipatubang nila sa tanan. Mingon sila kang Hesus, magtutudlo, kining babayhana hisakpan nga nanapaw. Sa atong balaod nagsugo si Moises nga ang nagbuhat sa ingon kinahanglan baton hantod mamatay. Karon unsa may imong ikasulti? Gisulti nila kini aron pagbitik kaniya, ug sa ingon ikasumbong nila siya. Apan mitikubo si Jesus ug misulat sa yuta ginamit ang iyang tudlo. Ug samtang nagbarog sila didto nga nangutana, mituyhad si Jesus ug mingon kanila, bisag kinsa kaninyo nga wala makasala maoy paunaha pagbato kaniya. Unya mitukubo siya pag-usab ug misulat sa yuta. Sa pagkadungog nila sa gisulti ni Jesus, naghinay-hinay sila pamahawa, una sa mga tigulang. Nahibilin si Jesus ug ang babae nga nagbarog gihapon didto. Si Jesus mituyhad ug mingon kaniya, babae, hain man sila. Wala ba'y nagpabilin aron pagsilot kanimo? Wala sir, siya mitubag. Kung mao kana, si Jesus mingon kaniya, dili usab ako musilot kanimo. Lakaw na ug ayaw na pagpakasala. Ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Mayong hapon kaninyong tanan, mga igsoon ko diha ni Kristo. Akong pagpaambit sa atong Ebanghelyo karon sa Ebanghelyo ni San Juan, kapitulo 8, 1 hantod sa 11. Akong pagpaambit mga igsoon sa atong Ebanghelyo karon Domingguha nga ang pagrespeto ni Jesus sa usa ka babae nga mananapaw, nagpasabot ba kini sa pagtabon sa sala sa babae? Dili. Apan ang pagtratar ni Jesus lahi sa pagtratar sa magtutudlo sa balawod ug sa mga Parisiyo. Alang sa magtutudlo sa balawod ug sa mga Parisiyo, ang babae angay tulisipon, angay pakulawan, angay hukman, angay batuon hantod sa kamatayon. Kay mao man kini ang balawod ni Moises sa unang panahon sa ilang katigulangan sa mga Hudyo. Apan alang ni Jesus, ang babae angay tahuron, ilhon niyang dignidad, isip babae, isip tao, angay mahalon, alambuon o mumahon, angay luwason o pasayloon. Ilhon ang dignidad, isip usa ka tawo nga larawan o lagway sa Dios. O gipasaylo o gipalakaw ni Jesus ang babae wala hukmi, as long as nga provided nga siya bago na o dili na magpakasala o dili na niya buhaton ang maong sala sa panapaw. So dalaygo ng Diyos, maayong Ginoo nga tagapasaylo kanatong tanan, kanyan siya din sa kalibutan, dili alang sa atong matarong nga mga tao, kundi alang atong nahisalaag, alang atong alang kanato nga makasasala. Kay sa Roma 3, walay tao nga matarong, busa ang tanan nakasala. Gawas lang ni Mama Mary, exempted si Mama Mary sa sala. Mao gali nga si Jesucristo ani puyo sa iyang sabakan tungod kay putli man siya. Walay buling sa sala, mao nga gipili siya sa Dios Amahan nga mahimong
inahan sa atong Ginoong Kristo. So sa Matthew City 1, nagaingon, ayaw kamo paghukom sa inyong isikataw, ron dili kamo hukman sa Dios. Kay hukman kamo sa Dios sumala sa inyong paghukom sa uban. So gimantala ka na ni Jesus nga dili angay maghukom sa atong isikataw. Bisan siya walay sala, wala siya naghukom sa babae nga nanapaw. O iya gani kining ipasaylo, provided nga dili na maghimo sa salawayong mga butang. O gadalay, maura na ako ipaambit mga igsoon, dalay ko ng Diyos. Happy Sunday. God bless you all.